Hello mga higala o igsuon. Kumusta kamong tanan? O karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. O diri nato mabasa karon natong ipaambit sa Juan 6 bersikulo 44, no? Juan 6 bersikulo 44. Akong pagkabasahon og sunda sa inyo kasing-kasing mga higala o igsuon. Walay makaari kanako, gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya. Ngari kanako, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. So mauna karon ang ato nga ipaambit nga bersikulo mga higala ug igsuon. So kani siya nga bersikulo nga ato karon nga ipaambit mga higala ug igsuon. Nagpasabot kini nga ang Dios gayud ang nangita og pamaagi kanatong mga katawhan sa Dios. No? So ang Dios mo'y nangitag pamaagi nga aron ang iyang mga katawhan maluwas. Tungod kay ang iyang mga katawhan is makasasala. So ang tanan jud nga mga tao is nakasala. So tungod kay nakasala man, so ang iyang katawan ning distansya sa iya ning layo na. So kinahanglan na ang iyahang katawan naadyoy muluwas. So ang Dios gayud ang nangita og pamaagi aron kitang mga katawhan niya mahibalik o maluwas. So ang iyang gipadala dire ang iya gayud nga bugtong nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Aron nga kita nga iyang mga katawhan mahibalik o maluwas. So ang Dios gayod ang nangita og pamaagi. So dili jud ang tao mangitag pamaagi nga siya di ay maoy muluwas sa iyang kaugalingon, kundi ang Dios gayod, no, ang nangita og pamaagi. So mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak, no, aron nga pagluwas sa iyang mga katawhan. Ha? So ug ato jud nga huna-hunaon, dili jud buhat sa tao. Ang tanan is buhat jud sa Dios, no? So kani nga bersikulo karon nga atong gipaambit, walay kalabutan ang mga buhat ani sa tao, kundi buhat kini tanan sa Dios. Ang Dios gayud ang maoy nangita og pamaagi. So diri sa 44 nga atong ipaambit ngayon, walay makaari kanako, gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya. So ang moduol di ay sa Ginoo ang katawhan na sa Dios. So nagpasabot di ani nga pulong nga kon adunay muduol sa bugtong anak, nagpasabot ka na nga katawhan siya sa Dios. So mao ka na nagpasabot nga kani ang katawhan sa Dios nga mingduol sa kuha, di ba? Og mutuo siya sa mga mando
sa gipabuhat sa Ginoo. So ang Dios gayud di ay ang nangita og pamaagi kanato. Dili di ay moingon nga ay ako mo adto jud ko sa mutuo jud ko. Maminaw jud ko kay kaning madlo kog impierno. So iyaha sa tawhanon ra na siya. Ang Dios maoy mangita og pamaagi, dili kitang tawhanon nga kita jud ang mukuan ba kana bang kita jud ang muluwas atong kagalingon, dili. Ang muluwas nato ang Dios. Ang Dios mismo ang magluwas sa atong kalag, di ba? So kani siya nagaingon siya nga walay makaari kanako gawas kun ang akong amahan. So sa tanan nga ning adto sa Ginoo, ang Dios mismo maoy ming paduol kaniya dito sa iyang bugtong anak. So ang Dios di ay maoy mi hikap o ni aksyon nga iyang ipaduol ang iyang katawan dito sa iyang nga bugtong anak. So ngano man niya kinahanglan pa man gud siya nga ipaadto sa bugtong anak sa Dios. Kay ang bugtong anak sa Dios, mga higala igsuon, siya ang gipialan sa pagluwas sa tanang katawhan sa Dios. So ang tanan di ay nga mingduol sa Ginoo nagikan sa Dios. Ang Dios mo'y nangitag pamaagi nga ang iyang katawan miduol sa iyang bugtong anak aron luwason. Kay ang kaluwasan gihatag niya sa iyang bugtong anak sa Dios. So nagpasabot ni higala igsuon nga ang makaari ra sa Ginoo, makaadto ra sa Ginoo kato ng mga katawhan sa Dios. Ha? So nagpasabot ni nga ang anak ning tuman o ning sunod ra siya sa gipabuhat sa iya nga amahan. So unsay gipabuhat sa iyang amahan? Gipaadto siya diri sa kalibutan aron pagpangita o pagluwas sa nangawalang katawhan sa Dios. Di ba? So ning adto siya diri sa kalibutan aron sa pagluwas sa katawhan sa Dios. Kay mao kanay gisugo sa iyang amahan. So unsay gisugo sa iyang amahan, maora pod ang iya nga gituman. So si Ginoong Hesukristo matinumanon kayo sa iyang amahan. Di ba? Apan dili ta maka adto sa Ginoo kun dili ta iya sa Dios. Ha? Kay ang iya ra jud sa Dios maoy makaduol sa Ginoo. Sumala sa ato karon nga gipaambit nga bersikulo. Di ba? So, walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako maoy mo paduol kaniya. So ang Dios amahan maoy nangitag pamaagi nga iyang ipaduol ang iyang katawan ngadto sa iyang bugtong anak sa Dios aron sila maluwas. Ha? Na ako gini hinahinayog balik-balik og basay galay son aron nga
mahinahinay nga makasabot kita. Di ba? No? Walay makaari ka nako, gawas ko ng akong amahan nga nagpadala ka nako, maoy mo paduol kaniya, ngari ka nako, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. So, kinsay ang banhawon sa katapusang adlaw? Ang mga katauhan sa Dios nga iyang gipiyal. So, ang katauhan sa Dios, gipiyal sa iyang anak nga bugtong nga mao si Ginoong Kristo. So katong gipiyal sa Dios, mao gayoy banhaw ni Kristo sa katapusang mga adlaw. So agpasabot ani nga ang mga katawhan gayud sa Dios mao gyud ang pagaluwason, pagkabanawon. So paano na ang taga-kalibutan? So natuman na. Natuman ang kasulatan nga gawas itong giingon sa Ginoo pag-ampo, gawas sa pagalaglagon. Kay pagalaglagon kayo. Kasi nangitag pamaagi na ang Dios gyapon. Di ba? Nag-ampo ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo nga nag-ampo ako alang sa imong katawhan nga gihatag nimo kanako. Wala ako ming-ampo sa kalibutan. So kung mo ampo siya sa kalibutan, useless. Kawang. Di magyapon mo tuo. Tungod kay dili man siya katawhan sa Dios. So, ang ato karon mga higala igsoon, atong pasalamatan ang Ginoo, ang Dios mismo, nga siya mismo maoy nagpaduol kanato ngadto sa iyang bugtong anak aron maluwas ang atong mga di ba? So ang Dios mismo ang nangita og pamaagi, no? Dili di ang tao mangitag pamaagi sa iyang kaluwasan kundi ang Dios. Aduna ko'y gamay nga istorya higala o igsuon. Kani siyang tawhana mo ni siya kawatan, kidnapper, tanan nga mga makasasala nga mga buhat iyang gisudlan. Apan siya katawhan sa Dios. Nabay katawhan sa Dios magpakasala. Nasala siya tungod kay nasalaag siya. Tungod kay wala pa'y manugbantay kanadto sa katawan sa Dios. So, once nga kanang tawhana tawgo na siya sa Dios, ang Dios mangitag pamagi. Kanang tawhana daghan kayong sala na nabuhat sa kalibutan, di ba? Makasasala kayo. Tanan nga mga sala, tanan nga mga buhat nga di mayo iyang gibuhat. Ha? Apan wala ni imbitar niya nga igsuon, maminaw ta sa pulong sa Dios, wala. Naay ni kuan siyang una-una nga maminaw siya sa pulong sa Dios. So, atoy gayon na niadto ang iyaha nga mga amigo, mga kauban sa buhat nga dili mayo. Insya, brad natay adto natay tolison natay kawaton. Unsay ang gitubag, brad, pasaylo ako dili usa ko kaadturon kay nakoy importante nga adtuon. So wala siya ning apil sa ilaha nga grupo atong higayuna. Og ning sulod siya sa tapok sa pangkristohanon. Og didto pagkaabot niya naminaw siya sa pulong sa Dios. Og ang gisangyaw sa maong pastor mo ni ang Dios maoy nangitag pamaagi siyang katawan aron nga dili sila mapahamak, dili sila madisgrasya. Ha? Ang Dios maoy nagkupot sa iyang katawan. So, mao kato nga pagpuli niya yang Ginoo nga ang Dios gid ay nangitag pamaagi.
So, yang nauna-unaan nga kaning ako karon nga gibuhat dili ni ko kundi ang Dios mo'y nagtawag kanako. So nakadungog siya pag abot yung balay. Nakabalita siya nga ang iyang mga kauban mga preso na kay nadakpan. Gipagpicturan, gibidyuhan. Apan wala siya ni balik diya siya na nahibako diya sa pulong sa Dios. Nga ang Dios gayod nangitag pamaagi sing katawan aron dili mapahamak. So, atong gayon na wala siya na unsa. Wala siya na preso. Wala siya nasakpan. Tungod kay katawhan siya sa Dios. Dili iyahang pamaagi nga maminaw to siya pulong sa Dios kundi naay gapangron niya daw laihan gid siya nga maminaw sa pulong sa Dios. So, pasabot mga higala igsoon nga ang Dios gayod nangitag pamaagi siyang katawan aron luwason niya sa kapamahamakan sa mga sala. So, kita mga higala igsoon ang atong buhaton diri sa aning kalibutan moduo sa Ginoo. Maghinulsol ta sa atong sala ngadto sa Dios. Atong hinulsulan og tuuhan nato nga si Kristo gipaadto siya diri sa kalibutan aron sa pagluwas sa tanang katawan sa Dios. Siya gipialan sa katawan sa Dios. Siya gipialan sa mga karnero sa Dios. Ang mga katawan sa Dios maminaw sa Ginoo. Unsa gipabuhat sa Ginoo ang katawan sa Dios mubuhat, musunod. So, ang Dios mao'y leader siya mag-una ug musunod ang iyang mga katawan. So, nagpasabot mga higalaygsoon nga ang Dios nakahibalo sa iyahang mga katawan. Ang Dios nakahibalo sa mga taga-kalibutan. Ang Dios mismo nakahibalo tanan. Sa atong Ginoo na atong kasing-kasing nahibalo ang Dios tanan. Sama ang Dios og direktor. Para masabtan to ang direktor mo ni. Ang direktor aduna siya mga katawhan. So ang direktor mo oy mo kuan